Anya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. So, what is the law and what is the crime that I committed? Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte giaresto pag-abot ni ini sa naiya gikan sa Hong Kong kaganinang buntag. Kinitungod sa gingong warrant of arrest gikan sa ICC sa kasong crimes against humanity. Pipila ka opisyal sa Davao City Council ug mga Davaoenyo nagsindi og kandila agig pagsuporta human gidakop ang kanhi Pangulo. Pipila ka wedding coordinator ug suppliers gingong na-scam sa peke nga kasal sa Cagayan de Oro City. Bride ug groom arestado. Pagpasabot sa bride ug groom atangi. Magtiayon nga illegal recruiter nga nagapabayad og 120,000 pesos aron maproseso nga makasulod sa Philippine Coast Guard dakpan sa General Santos City. Gibana-bana ang gatos ka matud pa dolphins ug sperm whale nasiplatan sa tukuran Zamboanga del Sur. 5 ka personalidad nga dunay dakong natampo sa ilang pagpalambo sa ilang sektor ug propesyon giila isip Dato Bago Awardees 2025. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.